Karambula sa upat ka masakyanan nakuhaan sa CCTV. Si Luan Merondina sa report. Sa kuha sa CCTV, alas 10:21 ganihang buntag, makita kining usa ka itong mga auto nga nagsubay sa inner lane sa Basak Road. Apan kalit lang kining mi right turn nga wala mo senya sa layo pa. Hinungdan nga ang tricycle nga nagsubay sa outer lane napugos paglihay paingon sa wala. Ang taxi nga nagsunod, milihay usab pa wala, hinungdan nga naigo sa taxi ang motorsiklo nga buot untang mo overtake. Misangpot kini sa pagkalamba sa motorsiklo. Giila ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Dan Yurong, 39 anyos, taga Mahayahay, Bangkal. Kasamtangan kini karong nagpaalim sa tambalanan. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa masayri kung may nakabot na ba nga settlement tali sa driver sa motorsiklo o sa taxi. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.